lain na kalainan sa makasasala o sa mga mataro nga tao kining pagtuman og sugo. Dunay duha ka sugo dinhi sa kalibutan nga or magsusugo kana bang tigsugo ba. Ang buutan nga tao mosugot sa sugo sa iyang isig katao. Samtang ang dautan nga tao ang iya ragyong sundon ang sugo sa iyang kaugalingon. Lingiyay mong tupad ingna musugot kag suguon ako. Ingna. Nawa di bawa manglingi. Gisugo tamo ha, gisugo tamo paglingi pero jutay kayo ang nituman. Pasabot ang imong sugo, ang imong kaugalingon mao ra gyud imong authority. Dili ang isig katao. So kung nangato na ganing kaugalingon mo'y mahimo na tong authority, mahimo dayon tang dautan nga tao. Munang ningos Kristo, gusto gay mong musunod nako, gusto mong musunod sa Ginoo, isalikway gid ng imong kaugalingon. Sa atong unang pagbasa, ang mga anak ni Jacob katong napo kabuok nagsunod sa ilang sugo sa ilang kaugalingon. O unsa may sugo sa ilang kaugalingon, ang kasina, nasina sila sa ilang manghod na si Jose, ilang half brother. Kay lagi murag pinangga sa ilang papa. Ang sugo sa papa ni Jose adto ang imong mga igsoon, apasa sila, tabangi sila sa ilang pagpasibsib sa mga hayop. Nya si Jose ingon din siya, andam ko. So si Jose nagsunod sa sugo sa iyang isig katao. Unsa man siya, buutan o buangon? Very good, children. Pag-abot na niya dito, nga iya nagyong naabutan ng iya mga igsoon, moalagad na unta siya, uy, gihubuan siya, gikulata o gihug sa tabay. Kay gustong patyon, gasunod sila sa ilang kasina o sa ilang kalagot. Unsa man sila, buutan o buangon? May kayo mo analyze. Ilang gibaligya si Jose, gigapos, gibaligya, isip ulipon, dadon ngadto sa Ehipto. Wa gyud magtingog si Jose, wa sa mingon mga animal mo, mga buang mo, unsa pa na dag iyaw-yaw, ni sugot lang kay lagi dispose siya nga mosunod ko sa sugo sa akong isig katao, bahala magantos ko, bahala na og mamatay ko. Unsa man siya anang punto ha, buutan o buangon? Naghimo dayong istorya ang mga igsuon ni Jose. Pag uli nila sa ilang papa, ingon din sila, pa, namatay si Jose, gikunis-kunis sa mga mananap nga bangis, namakak sila. Unsa man sila, buutan o buangon? Nilingian na sa di mong tupad, ingna buutan ka o buangon? O na. Mabita magtan-aw taron sa global situation, kinsa may buutan karon, ang Amerika, ang Israel og mga allies, o ang Iran og iyang mga allies? Secret. Atong tan-awon, kinsa nila ang nagtuman sa sugo sa ilang gusto o kinsa say nagtuman sa sugo sa ilang isig katao. Sa ato sa dinhing Pilipinas, kinsa may nagtuman ron sa sugo sa iyang isig katao. Gi-impeach naman si Vice President Sara dito sa Committee on Justice. Unya tagaan siya 10 days man tingali na para pagtubag sa mga judgment
sa Committee on Justice regarding sa form and substance. Nya ang sunod ana adto na tibuok ng kongresista ang mo himo na sad sa ilang judgment. Posible na pod na nga ma-impeach na sa tibuok yung kongreso. Kaysa Committee on Justice, 54-1 ang score. 54 ang niingon nga sad-an gina siya. Sad-an gyud. Usa ray niingon dili ko mostuong sad-an. Nya mag-argue na po na sila dito tanan. Og ma-impeach gyud si Vice President Sara sa Kongreso. Kinsa kaha nila ang nagtuman sa sugo sa isig katao? Si Vice President Sara o ang mga congressmen? Secret. Atong panid-an. Og usas basihanan nga nagtuman ta sa sugo sa atong isig katao, ang atong mga desisyon o mga buhat makahatag og kaayuhan sa katilingban. Apan kung magtuman ta sa atong personal nga sugo, labi nagtinukmod sa atong garbo, kasina o kasuko, ang resulta sa atong mga desisyon o mga buhat makahatag og problema sa katilingban. Ana, kining pagpamalit ninyo og slot nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Sa ato pa nakahatuman mo sa sugo nga Diyos nun, buutan mo. Kung di ka mo palit og slot, nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Buangon ka. Anara na. Kung tigo mo nimo imong kwarta kay para gyud sa kaayuhan nimo, nya imo dayong kuralon ang agianan sa katilingban kay di na nimo paagian ang inyong dahan, nya mamalit day kag sakyanan adto nimo iparking sa agianan sa inyong silingan nga mao ang karsada kay imo ginang angkonon. Buangon ka, naghatag kag kahasol sa katilingban. Ug unsa may mahitabo sa mga buangon? Sa may mahitabo, gisaad na ni Kristo ang Ginoo mao'y maningil nila. Matod pa diri sa una sa atong ebanghelyo, ang mga saop giangko naman nila ang imbis unta to saop ra sila, ang kuno naman nila ang parasan. Ila namang gipangpatay ang gipasugo sa ilang amo sa tag-iya. Hasta pang anak, ilan ang gipatay. Matod pa diri sa itong unang pagbasa, unsa may buhaton sa tagiya? Pamatyon sila. Lain na sang lingi sa imong tupad. Na dili ka kapatyonon sa atong Ginoo. Na dili ka kapatyonon. Kini manggong pagpangangkon ba? Sigig pangangkon. Pananglitan, kining atong mga elected ug appointed government officials. Unsa may ilang gibuhat karon? Nangangkon sila nga sila'y tag-iya sa ilang posisyon o nangalagad sila sa ilang posisyon? Kana kuno si Vice President Sara, gi-elect na siya sa mga 32 million ka mga Filipinos. Kanang mga congressmen, nambot tagpila ka na ilang votes ana, depende man as gidaghanon sa mga tao sa ilang distrito. So, maglisod gani na sila kaabot gani tingali og 3 million ang kada usa ana, no? Di kaabot 3 million. Di kaabot 3 million. Okay, usa ra gud ka distrito or sa ilang kana tingaling mga party list. Dako-dako na sila kay national man na. Pero mao gyapon representative ra sila sa usa ka sektor. Tanawa ha, 54 kabuok sa committee level pa ni, 54 kabuok
ang nagdesisyon aron mataktak ang Vice Presidente. 54. Nya mga 300 ba na sila kabuok sa Kongreso? Mga inana. Nya kinahanglan ra kunog 106 inig plenary na gyud ba? 1/3 raman. Nagkinahanglan lag 106 ka mga congressmen para mataktak na gyud ang Vice Presidente sa iyang pagka-Vice Presidente sa level sa Congress. Imagine na, ang mga gi-elect sa mga tao nga kunuhay representative sa mga distrito, magagmay kay mga votes nga nakuha, maoray mo impeach sa gibutaran sa kinatibuk-ang Pilipinas og 32 milyon. Nganong dili Manila paminaon ang tingog sa 32 milyon? Sila ang ila naman lang tingog nga 106 kabuok or ibutang talag 200. Bisan pag nakikinom na itong 300 kabuok. Nganong ang ila naman lang tingog maoy mabati. Wa man paminawa ang 32 milyon. Tungod na kay nangangko na sila nga sila maoy authority. Og ang ila na rong tingog isip Congress maonay masunod. Dili na ang 32 milyon. Pero ang nagtuboy nila diha ang 60 million more or less ka mga butante na Pilipinos. Nindot unta, maminaw gyud ka sa naghatag nimog authority. Kay maunay pangalagad ug unsaon man na paghimo. Unsaon man na paghimo. Kuhaa ang kwarta. Kuhaa ang kwarta, kay kanang kwarta maunay makapaungo nato. Pila na sad kahay kwartang nangawa ani karon niining ilang impeachment process. Sa kadako og kadaghan sa atong problema nawa nga mga budget sa flood control, sa PhilHealth, sa PDIC, sa DepEd, sa uban pang mga departamento, sa mga malita-malita nga kwarta nga nahimong kontrobersiya, sa mga trillions nga nawa sa kagutom nga atong giatubang ron, sa kataas sa mga presyos mga palitonon karon, og niini pag yung impact aning umaabot nga impact o niana magani gasugod na magani kaning gubat karos Middle East, pila kabuk OFW na sad nato ang ma-displaced nga wa na sa mga trabaho. Maubay sulbad niini ang pag-impeach sa Vice Presidente o ang pagtinabangay sa Vice Presidente, sa Kongreso, sa legislators aron pag-atubang niining dakong problema sa atong nasod. Mao ba nay gikinahanglan karon ang ilang pag-away, ang ilang sa likwayay diha ang ilang pag-isip mga ngalagad sa atong nasod? Ato silang gibutaran para mulingkod diha aron alagaran ang nasod, dili kay mag-unay sila winaklihay, magsinikhanay, magpinatiray, samas gibuhat sa mga anak ni Jose, gipadala ni Jacob ang iyang mga anak aron mo alagad sa ilang pamilya. Gaunay na noon dito. Makahatag og kadaot. Og ma-impeach ang atong Vice Presidente, masulbad ba ning mahal kay nakarong palitonon og pagkakuwang sa trabaho og wa nay klaro nga makaeskwela pa ang atong mga estudyante? Masulbad? Mayon tang masulbad. Basin pa. Nya mo gasto na sa sila anig billions para lang yun masulbad kunuhay na mapanagot siya anang iyang confidential fund na 125 million. Ang nangawa nga mga trillions, apil pa to mga gold bars nga gipamaligya na porting dakuag halin, wa na takahibawog hain katong Maharlika Fund, wa na takahibawog hain katong mga unprogrammed fund nangawagtang hain na kato trillions ni. Mabawi ka to nato pinaagis pag-impeach sa atong Vice Presidente. Mao na basin og paninglan ta sa authority nga mao ang Ginoo.
Mo nang niingon diri, pasaupan ko ang akong parasan niadtong mga tao nga makahatag og maayong bunga. Ug kinsa may gamiton sa Ginoo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod mahimong uluhang bato sa kanto. Isalikway na gay nato mga igsuon ang mga tao nga naa sa ubos, mao na gay nay mulihok ug mao na nay tabangan sa Ginoo, mga tumpag ang dias babaw. Mainas gyud, landslide, ug moabot na nato dinhis Pilipinas. Gisalikway na ron sa atong mga leaders ang panginahanglan natong mga kabus, ang mga nabanlas niadtong mga baha o mga lunop, wa pa gani matukurig mga balay, nag-ilaid pa sa tumang kalisod, karon naggasto na sa silang daghang kwarta para lang sa impeachment. Gipangtukod pa na nilang mga balay sa mga way balay karon, ubay-ubay na unta ang malipay. Wa gibaliwa nila. Ang mga masakiton nangamatay na lang, wa kako ag tambal kay wa nay budget sa PhilHealth. Ila pa lang nang gigasto para itabang sa mga masakiton karon nga nagdubli-dubli na sa usa ka kama diha sa ospital, na nagigahigda lang sa sahog, di gani ma-admit tagpila ka adlaw, di mabutag room kay gahuot ang mga masakiton. Gitabang pa na nila diha ang ilang budget karon sa impeachment, mubati pati ni taggamayng kahayahay. Pero ilang gisalikway ang atong panginahanglan isip mga kabos. Mao na unsa kay buhaton nato ani? Secret. Ingnang imong tupad, mamalit lang tag slot. Napalit lang gitag slot. Ayaw gyud isalikway ang slot. Mao na ni Roy atong update. Ay, kamo ba seryoso mo kay mo mga naong? Kani atong Grace niabot nag 182,576 ka slots ang atong halin, napay 517,424 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 332 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC Part 2, 6,049 na ang atong halin, na 523,951 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Na ni 163 slot challenge, nga tag 16,300 per challenge. Unom pa ang atong nadawat. Ang ato sang DPR para itukod og mga balay, 52,064 na ka-slots ang atong halin, 77 na kabalay ang makabered pa ani ani. Ato pakpakan ang atong namalit og slots. Salamat kaayo. Sig nalimot na sa mo unsaon pagpalit og slot. Unsaon mo to pagpalit? Diha sa gawas, naay mga table diha o sa atong opisina, pwede mo makapalit og slots. Pwede sad sa atong mga bank accounts. Kining ipakita nato sa screen, i-deposit lang either online or personal kang moadto sa atong bangko, sunda lang gining atong bank accounts dinhi. Ug ang atong mga GCash pwede sa ninyo padadaan, open pa ning atong mga GCash karon. Unya pwede sad sa kwarta padala anang mga Imluelier, Palawan, Cebuana, RD Pawn Shop ug uban pa. Ipadala lang, pero kanigya po mga ngan din himo subaya. Mga igsuon, nakita nato nga sa atong kakabos apan naghinatagay ta pinaagi ani ato mga slot-slot, natubag nato ang daghan-daghan nga mga panginahanglan sa atong katawhan, primarily dinis atong parokya. So salamat mga online parishioners o territorial parishioners. Ato lang gipakita ba na kung magtinabangay lang gid ta, di ta magsig-away, maghiusa lang gid ta, di ta magsigigubat, pagkadaghan untas kaayuhan nga ihatag sa Ginoo nato. Kita ra gyud naghatag og kadaot sa atong kinabuhi, pinaagi ni aning pagsunod sa atong garbo, kasina, kasuko ug kahakog. Hinaut unta nining atong kwaresma karon nga kasaulugan, mabuntog nato
kining maong mga daotang elemento sa atong kinabuhi sugod dinhi sa ato mismong kaugalingon. Manindog ta.